Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Gregi. Saan? Nagkadesisyon na kang manarbaho? Narap ko'y amigo nga, manager nga, kikastorya na ko, di pang gidugay. Nagpatabang siya na kong pangita og tao, nga kasaligan. Saman, i-recommend ka? Ha, Pransing? Oo. Gikasubo ko, Gregi. Pero, huna na ko nga, gikinahanglan ang akong presensya sa akong pamilya. Sa akong mga anak. O, dili na ko sila mahimong biyaan. Oh. Dispensa lang sa mga higayon nga nakadisturbo ko nimo ha, Gregi. Disturbo ba eh? Ikaw pa? Salamat. Salamat kayo sa imong kayo dire nako, Greg. Drama na siya. Bida. Bitaw? Nalipay lang ko nga bisan unsay akong desisyon, naragyapon ka. Imong gunang katungod, Sing. O nakadaig ko nimo. Gusto ka sa imong nimong hukom. Kaya sa pagkatinuod lang, no? Di gyud kabayran ang mga higayon nga layo ka sa imong pamilya. Labi na sa mga panahon nga gikinahanglan ka unta nila. Gregi, dawatan akong kamot. Usbon ko, Greg. Usbon ako sa makadagang higayon. Nga, daghan gyud kayong salamat. Salamat gyud kayo. Ay, pastilan. Kami na po malain siya na ako. Wadi ay. Tinuod gyud ni higala si Gregi. Tinuod gyud siyang higala. Dong, kung maagi ka sa may, makaagi na ka sa may simbahan, adol na ko iagi palihog kung makaagi ka dito. Okay. Sige, salamat. Daghan kayo kayong salamat. So ay kinutuban mong kaayo nga rin mo. O nasayod kong ikaw ragyod ang akong kisalikan. O wa nagilain pa. Maong giyahi ug ubanitaw ko sa tanang panahon, Ginoo. Labi na sa bisan unsa na ko mga desisyon sa kinabuhi o para sa akong pamilya. Maluoy ka, Ginoo. Diin man di ay ka. Wa ka lagi sa kong pag-apot gikan nga naghatod og paniutos sa mga bata dito sa eskwelahan. Sorry, Corina. Kay wa ko makapananghit nimo nga mulakaw ko. Kay diin man di ay ka. Dito ko sa suod na kong higala. Sa ila ni Gregi, nakikita ko niya. Wa na lang kumuhapit nimo dito sa eskwelahan kay ang ako nga makabalik din ko din hisbay. Nagunsa man ka dito. Karon na kumusulti nimo ini. Nga unsa? Tungod sa atong kalisod ug tungod sa tinguhan nako nga mahatag nako ninyong akong pamilya ang inyong mga panginahanglan nga matuman ang akong damgo para nila ni Dudot o Miles nga pohon-pohon kung itugot sa Ginoo nga makatapos gid sila sa ilang pagtuon o magkakuha sa kurso nga ilang gusto. Niadto mga adlaw nga nakikita ko ni Gregi ang akong tuyo niya maunta nga buton ta kong magpatabang niya nga makatrabaho dito sa Cebu o Manila. Oh. Mao kanay tinuod, Corina. Og mga ayok kog sorry nimo nga karon nanti kasultihi ini.
Apan sa giya sa Ginoo sa akong pagsigig sangpit niya. May nahimo na kong desisyon nga dili ko kamubiyaan. Tungod kay mas gikinahanglan ninyo ang akong presensya kaysa mga butang o bisan unsa nga akong mahatag ninyo. Kung layo ko. Francine, Sorry. Sorry kayo, Decorin. Sorry kayo. wa kay ang ngayang pangayuan og sorry na ko, Francine. Wa. Kay dili mahimong basihan ang bisan unsang butang nga imong mahatag namo nga imong pamilya. Kung ikaw mismo, wa sa among kiliran. Corina. Nauna-huna na ko nga dili na ko biyaan ang pagpanguma. Kay mausab kini kanhi ang akong gisaad nila ni tatay ug nanay sa buhi pa sila. Nga ati manon ako ang luna, ilang ibilin din ako. Og nagplano sab ko nga magtinda-tinda ta aron may makaabag sa atong panginahanglan. Mausap gyud unta na akong i-suggest nimo, Sing. Pero gihatagan ta lang gyud una kagikayon nga mangitag paagi para nato. Tay, magtinabangay lang ta. Abagi lang ko palihog. Kay dili ko makahimo kung wa mo nga akong pamilya. Kamo mo'y akong inspirasyon nining akong pagpakabuhi. Francine. Ay, Mandesi. Papa Francine, ma. Tuas uma, Dudot. Nangguna sa mga kamote. Hapon naman, ma. Hapit na mungit-kit gani. Tapag hapon si Papa dito. Dito bitaw ko gikan. Ako siyang giingnan nga pauli-o na aron makapahuway. Ningon man lang siya nga iya ko nung tiwason tong iyang pangpangguna o pagpanguhag sagbot. Aron ko no maayo ang tubo sa kamote ug daghan ang unod ini. Taon siya ti Papa, oy. Ato na tos, Papa. Francine ko yun na. Atong tapangan kay... Ikaw, Luya niya, oy. Sayo ba tos buntag siya dito sa uma? mao, kana. Kung mo tabang naman lang mo ni Papa ninyo dito, aw, kita na lang kang tuluan mo adto. Aw, O, total, nakaluto naman ko para sa panihapon. Yay! Sige ba? Tapangan na to si Papa. kana, ato na ta. Sige, tana. Oy! Karaseng! Oh, shoot. Gabian magsakop. As unso pasado naman sa gabi. Upag ka mahuman hakot? Ay, napuno na nako ang mga baro. Ang ako na lang nga, namubo ko sa mga talong kay namungan ra ba taon. May nabubuan o gabi kay way init, dili usik ang tubig. Hurot ka kung bilib ni mo singoy. Sobra dyo ka kakugihan. Ay, nga nani maginisiyot. Buhaton gyud ato ang tanan basta para sa atong pamilya. O bitaw. Pero ay palabig hago eh. Okay man imo, pero lawas na ba atong puhunan ha, di ba? Ay, kasabot ko nimo na, siyot. Salamat kayo. Kini naman lang pong usan ako ka hatod god, kini usa ka balik. Mahuman ako pamubo. Lagi. Init man ko kay kadawan. O bitaw. Pero ikaw ba? Mm. Kitaan ka usahay nga baliwal mong init ay. At iba lang tarong lawas si Musing. Ay, kaya pa man, siyot. Kaya palagi. Pero ay kumpiyansa. Kay kini atong pagpanguma, lawas sa bagay puhunan na to. Nabati na ko ang inyong panag-istorya ni Isyot ganina dito sa puso, Sing. O gusto pa ya gyud siya? Maong ayaw na lang pagsalig nga kaya pa nimo. Ayaw abusahay ang imong lawas. Kay lawas gyud tuod mo ipuhunan ining pagpanguman nimo. Ay, mapahuway mong kapuyong ko. May magnigsige nagsunod-sunod ako sa isyot nga wa man. Moingon ka lang, ana. Nga ka na ganing inikatuog nimo. Kusog kaayo ang imong hagok tungod sa imong kahapo. Di ka gud makamatikod nga mobangon o mobalik og higda. Silang ay. Lagi, kay baho ko, ana. Basta wa ko'y pagkuwang nimo, ha? Lagi. Kini babayana. Ikaw pod, kanahigayon nga daghan kayo kag labhan, di po na makaayo nimo.
Ikumparar manihang akong pagpanglaba nga naara man kuslandong. Di man pareha sa imong pagpanguma nga naa ka pirmis init. Lagi naminaw ko nimo. Sing? Sing, naunsa ka? Ako, Sing! sakit kayo akong uday. Ginoo ko! Pagtarong, Sing! Pagtarong! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!